Praise the Lord. Mayong morning mga kamisyon. Gusto ko mahatag ni mong mensahe karong kabuntagon. Quick lang. Nakibasa nga verse sa Psalm 8 verse 4. What is a man that you are mindful of him, nor the son of man that you care for him? Try to imagine, unsa ka ka-special sa Ginoo. Ang Ginoo naghunahuna kanunay nimo kita. Kay palangga kayo ta. Hinumdumi nga ang Dios wa panahuman nimo. Buhi pa ka karon kay ang Dios naapay plano nimo. Mao ni dakong privilege muna akong mingon nimo, pasalamati ang Dios. Pagmata nimo sa kabuntagon, milagro na nga buhi pa ka. Higala, pasalamati ang Ginoo sa matag adlaw sa tanang kahimtang og sitwasyon. Kay ang Dios hinumdumi nga tanang butang iya siya nagbuhat sa langit ug sa yuta, butang makita dili makita gikan sa Dios. Alagari siya mintas mahimo pa. Alagari ug simbaha ang Dios, higugma ang Dios, samtang higayon pa. Dalaygon ang Dios niya kabuntagon, hinumdumi ni nga bersikulo. Unsa ba gayon ang tao nga ginahuna man sa Ginoo? Wow, kanindot gyud ana. Nahunaon kas Ginoo perminti. Siguro mayon ka nga wa na kahunahuna sa imong mga pamilya o sa imong minahal sa kinabuhi. Pero anay Dios nga kanunay di malimot nimo. Nagunahuna kanunay nimo kay concern kay sa nimo, kay mahal kaayo kas Ginoo. Mahal kita sa Ginoo. Muna ang ngayon ang Ginoo balusan nato og paghigugma. Unsaon man paghigugma ang Ginoo, matag adlaw mo tawag ta niya. Maginulsol ta sa makapakyasan mo simba, mo daig, magbasa siyang pulong, mga lagad ta nga matarong, higugmaon sa natong mga tao nga naa sa atong palibot. Ingon man natong pamilya, of course, ipakita nato ang gugma sa Dios ngadto kanila. Dalaygon ng Dios, salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa iyong pagpalo sa atong page ug sa iyong pag-share. Salamat sa iyong mga comments. Dalaygon ng Dios og maayong adlaw natong tanan. Bye-bye.